Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course ni ining akong channel. Hinapon tabay. Niining lisuna atong tukyo ng pseudo noun nga hodo. Nga pasabot di sama ka nanto ka. Kalkulo sa kagrabe sa usa ka hitabo o action ug kalkulo sa gidaghanon. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Imo nang nahimamat ang hodo sa miaging leksyon 64 sa pattern nga verb reba ru hodo. Nga pasabot kung mas mobuhat, mas mo nanto ka pagyod. Sama ni ining sentensa. Kung mas mobuhat kog sushi, mas mabansay ko. Sushi o tsukureba tsukuru hodo jouzu ni naru. Apan ni ining lisuna, atong tutukan ang ubang gamit sa hodo. Ang hodo atong gamiton paghimo og mga sentence sama niini. Ang Japan di sama kainit sa Pilipinas. Haskang sayon anang trabahoa nga bisag sikin sa makahimo. Palihog og palit og saging mga 1 ka kilo. Hodo ang atong gamiton pag-ingon og di sama sa ug pagkalkulo sa kagrabe sa usa ka aksyon o panghitabo o pagkalkulo sa gidaghanon sa usa ka butang. Ang hodo kay usa ka pseudo noun nga pasabot nga ang nanto ka nananto ka ug di sama sa nanto ka ug kung parisan o gidaghanon kalkulo kini sa gidaghanon. Ang sentence pattern nga atong gamiton kay A wa B hodo unya ang predicate dayon. Ang B nga ibutang atubangan sa hodo kay pwede usa ka noun, usa ka demonstrative pronoun o usa ka verb o verb clause ug gidaghanon. Kung noun ang anaa sa atubangan sa hodo, ang predicate kinahanglan usa ka negatibo nga ekspresyon. Samtang ang predicate sa ubang klase nga be pwede maapirmatibo o manegatibo. Pirmiro, tan-awon ta ang kaso dihang noun ang anaa sa atubangan sa hodo. Sa mas gisulti nato ganiha, ang predicate kinahanglan anaa sa negatibo. Ug ang predicate kasagaran usa ka adjective o di ba verb. Kung adjective gani pasabot sa sentence kay ang A di sama ka nanto ka kumpara sa B. Kung verb gani, pasabot kay si A di kaayo mobuhat og nanto ka sama kang B. Pirmiro tang ehemplo, ang Japan di sama kainit kay sa Pilipinas. Sama sa Pilipinas. Philippine hodo. Ang tibok sentence hinapon, Nihon wa Philippine hodo atsuku nai desu. Nihon wa Philippine hodo atsuku nai desu. Ang atong predicate atsukunai kay negatibo nga conjugation sa usa ka i-adjective, ang atsui o init. Laing ehemplo, ang plata di sama kamahal sa oro. Sama sa oro, kin hodo. Ang sentence hinapon, gin wa kin hodo takaku nai desu. Gin wa kin hodo takaku nai desu. Ang plata di sama kamahal sa oro. Ang bus di sama kasayon sa tren. Sama sa tren. Densya hodo. Sa hinapon, bus wa densya hodo benri janai desu. Ulaing pagkasulti ngadto gihapon negatibo, bus wa densya hodo benri dewa arimasen. Atong predicate kay negative conjugation sa usa ka na adjective, ang benri na. Si Mayumi di sama kabuutan ni Mariko. Sama ni Mariko, Mariko hodo. Sa hinapon, Mayumi wa Mariko hodo shinsetsu janai desu. O Mayumi wa Mariko hodo shinsetsu dewa arimasen. Si Mr. Tanaka di kay mo istorya kumpara ni Miss Suzuki. Kumpara ni Miss Suzuki, Suzuki-sang hodo. Sa hinapon, Tanaka-sang wa Suzuki-sang hodo hanashimasen. Tanaka-sang wa Suzuki-sang hodo hanashimasen. Karon atong predicate usa ka verb nga gi-conjugate ngadto sa negatibo. Ang hanasu nahimong hanashimasen. Si Mr. Smith di kaayo mo inom og beer sama kang Miss Suzuki. Sama kang Miss Suzuki, Suzuki-sang hodo. Sa hinapon, Smith-sang wa Suzuki-sang hodo beer wo nomimasen. Smith-sang wa Suzuki-sang hodo beer wo nomimasen. Sunod tang ehemplo sa kabantog nga panultihon.
Way komo nga lugar kaysa imong kaugalingong panimalay. Kaysa imong kaugalingong panimalay. Waga iye hodo. Sa hinapon, waga iye hodo. I tokoro wa nai. Waga iye hodo. I tokoro wa nai. Sa ikaduhang pattern, ang be kay usa ka demonstrative pronoun. Bali kini ang kore, sore, are, og dore nga mopurma og korehodo, sorehodo, arehodo, og dorehodo. Niining kasuha ang predicate pwede mapositibo o negatibo. Pasabot sa sentence kay si A mubuhat o di kay mubuhat kumpara ni ini o ni ana. Iyang sapatos ingon ini kamahal. Sa laing pagkasulti, iyang sapatos mahal sama ni ini. Ang sama ni ini kay korehodo. Busa ang hubad ngadto sa hinapon, kare no kutsu wa korehodo takai desu. Kare no kutsu wa korehodo takai desu. Kining kika ingon ana kasayon himoon. Ang ana nga atong gipasabot dire kay ang alam sa paghimo sa cake nga anaas o sa naminaw. Busa sore atong gamiton, sore hodo, ingon ana. Og sa hinapon nga hubad, kono keiki wa sore hodo, tsukuri yasui no desu ka? Kono keiki wa sore hodo, tsukuri yasui no desu ka? Kining problemaha, di ingon ana ka grabe oy. Ang ingon ana pwede hubaron ngadto sa are hodo. Busa ang hubad sinapon, kono mondai wa are hodo, waruku wa nai yo. Kono mondai wa are hodo, waruku wa nai yo. Kining dialoga komunis Japan labi ng langyaw nga maghinapon. Daygon kasus kahapon, kamaayo ba nimo mohinapon? Og ang saktong tubag nga daang pagpaubos kay sama ni ini. Di oy, di ingon ana kamaayo. Og kung ato ning hinaponon, anata wa nihongo ga jouzu desu ne. Iye, sore hodo de wa arimasen. Di ingon ana kamaayo oy. Anata wa nihongo ga jouzu desu ne. Iye, sore hodo de wa arimasen. Way nahibaw asa kutob mosaka ang presyo. Ang asa kutob kay mahubad isip dore hodo. Ug ang sentence hinapon, dore hodo bukka ga agaru ka wa dare mo shirimasen. Dore hodo bukka ga agaru ka wa dare mo shirimasen. Sa ikatulong sitwasyon, ang be usa ka verb o verb clause. Ang verb kinahanglan anaa sa plain form ug ang predicate pwede positibo o negatibo. Pasabot sa sentence kay si A mubuhat o di kaayo mubuhat nga ang nanto ka mananto ka. Ang summer sa miaging tuig has kang bugnawa nga wa nako gamita ang aircon. Ang nga wa nako gamita ang aircon hubaron kini sa hodo. Rebo irenakatta hodo. Og sa hinapon, kyonen no natsu wa rebo irenakatta hodo suzushikatta desu. Kyonen no natsu wa rebo irenakatta hodo suzushikatta desu. Kanang trabaho sayon kaayo nga bisag kinsa makabuhat. Ang nga bisag kinsa makabuhat kay hubaron kini sa hodo. Dare demo dekiru hodo. Sa hinapon ang tibok sentence, sono shigoto wa dare demo dekiru hodo muzukashiku nai desu. Sono shigoto wa dare demo dekiru hodo muzukashiku nai desu. Ang linog kusog kaayo nga ang mga buildings nga tumpag. Ang mga buildings nga tumpag sugdan kini sa hodo. Tatemono ga taoreta hodo. Og ang sentence sa hinapon, jishin wa tatemono ga taoreta hodo tsuyokatta desu. Jishin wa tatemono ga taoreta hodo tsuyokatta desu. Nakugang kaayo ko nga wa ko'y nasulti. Ang nga wa ko'y nasulti sugdan kini sa hodo. Kuchi ni ienai hodo. Og ang sentence sa hinapon, kuchi ni ienai hodo bikkuri shimashita.
口に言えないほどびっくりしました。Nabalaka kaayo ko nga gusto ko mohilak. Ang nga gusto ko mohilak hubaron kini sa hodo. Nakitay hodo. Ug ang tibok sentence hinapon, nakitay hodo, shinpai stan desu. Nakitay hodo, shinpai stan desu. Why komo ka komportable kaysa mag-inom og bugnaw nga beer sa init nga panahon? Ang kaysa mag-inom og bugnaw nga beer sa init nga panahon, hubaron kini sa hodo. Atsui hi ni tsumetai beer wo nomu hodo. Busa ang tibok sentence hinapon, samui hi ni tsumetai beer wo nomu hodo kaiteki na koto wa nai. Atsui hi ni tsumetai beer wo nomu hodo kaiteki na koto wa nai. Ang katapusang pattern maong pagbutang og gidaghanon atubangan sa hodo. Ang pasabot niini kay kalkulo. Sa kulturas mga Hapon, di kaayo matinahuron kung mubungat kag sakto, kay ang imong bungatan murag mapugos. Busa mas matinahuron kung musulti kag bana-bana nga numero. Ug pag-ekspresar og bana-bana mo gamit tag hodo. Pahuama ko palihog og mga 5,000 bi. Mga 5,000 kay butangan tag hodo. 5,000 yen hodo. Busa ang sentence sa hinapon, 5,000 yen hodo kashite kudasai masen ka? 5,000 yen hodo kashite kudasai masen ka? Gipahuwat kog mga 3 ka oras. Mga 3 ka oras, 3 jikan hodo. Ang sentence hinapon, 3 jikan hodo matasaremashita. 3 jikan hodo matasaremashita. Ang matasaremashita kay causative passive conjugation sa verb nga matsu. Pasabot sa matasaremashita kay napugos og huwat. Imo ning ma-review ning konjugasyon na sa leksyon 81. Palitik ko palihog og mga 1 ka kilong saging. Mga 1 ka kilong saging, 1 kilo hodo. Hubad sa tibok sentence, banana o 1 kilo hodo katte kudasai. Banana o 1 kilo hodo katte kudasai. Suman ining lisona, ang hodo usa ka pseudonoun nga estimar sa kagrabis pagbuhat o panghitabo. Ang general pattern kay A wa, B hodo, nanto ka. Ang B pwede manoun ug diing kasuha ang predicate kinahanglan anaas negatibo. Ang sentence nagpasabot nga ang A di sama ka nanto ka kumpara sa B. Ang B pwede pod nga usa ka demonstrative pronoun, kore, sore, are, dore, ug ang pasabot sa sentence kay ang A sama sa o di sama ani o ana. Ang B pwede pod usa ka verb o verb clause ug ang pasabot sa sentence kay si A mobuhat o di tantong mobuhat nga ang nanto ka na nanto ka. Kung gidaghanon ibutang atubangan sa hodo, ang pasabot sa hodo kay kalkulo sa gidaghanon. Sa niining tulo, way labot ang noun, ang predicate pwede ma-apirmatibo o negatibo. Ug diri natapos ang atong leksyon sa hodo. Salamat sa pagpaminaw o pagtanaw. Otskare sama desta. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otskare sama deshita.